Yung saan sa siusi na? Siusi! Ngayon mo day! Yung sa pag-aala. Maramagi ka ba? Klaro kay kunsaba ka. Kunsaba ka sa kamilik ba kay? Unsay? Ngano nakapail man ka nga atong pag-itsa na mo sa imo sa sagbutan nga. Hapit na mo to alas 5. Gitogot! Yan sa Ginoo nga makapail ko sa inyo kung giitsa-itsa dito sa sagbutan. Ah, marama kay ka. Unsay Nganong marama? maka-apail man lugar kang siusi nga hapit na mo to alas 5. Nag-extend ang taga-kamilik! Oh, nya, ngano man mag-extend lugar para sa imo mag-extend ang kamilik sa imo ha? Nagkalibanga man ko ang kwan! Ang taga-kamilik, mga na na-extend siya hangtod sa alas 8. Di nakasapon ko. Bisig kong layo kay kung yung gilabay ha. Nakasapon ko. O, gitogot gid sa Ginoo. Aron makadaog gid ko. Kay ikaw, ambot, wag gid kay buot. Sa ipagilabot ako! Bisag unsaon marama gyud ka ba bisag unsaon ba? Marama Sige. Nga pagilabot ka. Marama Sige, gyud ka ba? pagilabot ka. Nga pagilabot ka. Sige, panglilabot. Tanan na lang gid imong buhaton para mo daog ba? Normal! Listen pod! Uy, may buntag sa tanan. Ay, kung kalitin nyo nga, pagkagawad. Ay, may buntag. Pagkagawad, ay kalimot. May buntag, ma'am. Pagkagawad. Ay, lang, ma'am. Ikaw ang palit. Ay, kung sara ka. Ma'am, pagkagawad. Ay, may buntag. Uy, pagkagawad. Ay, kalimot. Pagkagawad. Nay, pagkagawad. Ay, kalimot. Hi! Pagkagawad ha, kagawad ay kalimot, pagkagawad! Ma, ayaw kalimot ma ha, pagkagawad, ayaw kalimot! Hello mga mi! May buntag, pagkagawad, ayaw kalimot! Hoy! Giyamot mga gandingan, mabutar ba din ang ganding? Hoy, nga naman sa na! Ikaw ba, nagsilang sunod na ako, sige panghilabot na ako, ano manghilabot man juga na ako eh? Namo di kanding mabutar. Nga maghuwag ka! Giganahan ko na nila! Karong umaabot na eleksyon, maluoy mo, ako ang pilia. Masaligan, buutan, anda mo serbisyo sa katawhan. Maduulan, pero dili pwede mautangan. Alakan, unsa di kay maragdag nabuang? Sakam, naon sa kanya? Una magdagan-dagan og kagawad, mura magagnay gamay. Naunsa naman ni ang atong istorya? Mamutar kaha kaniya ang isda kanding ug baka? Tinuod kaha si Bulkit nga naa siya'y gamay? Ang tinuod, naka-file siya or naka-foil? At ani ang dugang sumpay sa tong sugilanon? Politiko, pulpul.